Usa ka minor de edad nga lalaki ang samdan human migamit og lantaka sa Sarangani Province. Busa subling painumdum sa Department of Health nga likayan ang pagpabuto. Ani ang report ni Efren Mamak. As of December 25, nakatala ang Sarangani Province og tulo ka nabiktima sa pabuto. Lakip dinhi ang usa ka 13 anyos nga lalaki nga nabuthan og lantaka dapit sa iyang mata. Sumala sa Department of Health SOC Sergeant, nahitabo kini alas 6 sa buntag atol sa bispera sa Pasko. Hinoon gilayong natambalan sa ospital ang bata og nakauli na. Natamaan po ang kanyang mata gamit ang boga po habang pinapaputok niya yung boga sa kanilang bahay. Sa datos sa DOH-12, suka December 21 putol 25, 11 na ang natala nga kaso sa fireworks-related injuries sa rehiyon, kung asa napulo niini nahitabo atol sa pagsugat sa Pasko. Ang South Cotabato nakatala og 6 ka kaso, 3 sa Sarangani ug 2 sa North Cotabato. Ang mga nabiktima nag-edad og 9 years old pataas nga kasagaran mga lalaki, kinsa nakaangkon og minor injuries sama sa pagkapaso sa ilang naong ug pagkasamad sa ilang kamot. Ang kasagaran gipabuto sa mga biktima, mga illegal nga fireworks sama sa lantaka ug 5-star nga triangle. Samtang sa tala sa DOH, ana-ana sa 43 ang kaso sa fireworks-related injuries sa tibuok nasod suka December 22 hangtod 25. Busa pahimangno sa DOH nga likayan na lang gyud ang paggamit og pabuto ug mogamit na lang og luwas nga alternatibong paagi sa pagsaba-saba sama sa pagkapak sa kaldero, paggamit og turotot ug uban pa. Huwag gumamit ng mga paputok sa mga kabataan po natin. Huwag pulutin o sindihan ng mga paputok na nakakalat sa kalsada at ilayo sa mga batang produktong may lason at pulbura gaya ng mga maliliit na paputok o watusi dahil maaari na itong maisubok. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.